ato aning tawag ini nga tubagon. Pangutana. So first niya nga tawag anang argumento, ingon pa niya nga sa Colossians chapter 1 verse 25 daw kuno, paghatag daw kuno og prueba kini nga sa unang mga kakristyanuhan is wala pay mga pari. Wala na mga pari nga mga Kristiyano sa kana nga tawag ana nga panahon. Muna nga nihatag sila conclusion, so therefore baka ugbot-bot ang Iglesia Katolika tungod kay naa sila'y gitawag og mga pari. Okay. So muna maingon sila nga muna amo ang pundok, ingon pa nila, amo ang pundok, ang nangulo ministro, ang nangulo pastor, tungod kay diha sa gitawag og Biblia wala pa daw kuno'y pari nga nangalaga daw diha sulod sa iglesia. So ang pangutana, tinuod ba ni nga tawag anang walay gitawag og pari sa unang iglesia kay ministro lang ang naa or pastor lang ang gitawag og naa? Kana nga klase nga mga argumento, sa kana nga mga argumento, usas kana sa mga daghang gitawag og mga argumento nga kana bitang usahay maluoy ta, nganong maluoy man ta tungod sa hinungdan nga kan magud nga maklase nga mga argumento. Argumento magud na sa mga tao ba nga luoy pod kanang wala pod sana ba kasubay ba? Wala tawag anang ka tiglom sa kasaysayan sa matuod nga iglesyang gitukod ni Ginoong Hesukristo. Ngano man kay ang ilaharang gipaminaw kana lang ilahang mga ministro ug pastoy-pastoy karon. Nganong kana lang man ang ilang gipaminaw kay puro may naabtan nga nagtudlo dito nila. Mora may ilahang naabtan nga tawag ining nagtudlo dito nila nga sana nga kuno naghatag sa gitawag og kamatuoran. Nya ginamit ang Colossus chapter 1 verse 25 tempa ha. So ni aha ato ang tawag ini nga basahon. Colossians chapter 1 verse sabi nga seta sing ikotlo niya 25 brother. Colossus 1:25. Nya kini nga Biblia ni sa protestante dili na Biblia ang Katoliko kay mo man ni ampay nilang panggamiton. Niya 25. Na ako'y ginawang ministro nito ayon sa pamamahala na mula sa Diyos na ibinigay sa akin para sa inyo upang maipahayag ang salita ng Diyos. So, tingnan nyo po mga kapatid. Ingon din na sila. Tingnan nyo mga kapatid. Malinaw na malinaw po. Mababasa po letra por letra sa Biblia na ayon po sa Biblia, ministro lang po ang mga alagad ng Diyos sa panahon or sa unang panahon ng mga apostol, noong unang siglo. Mayroon din sila, tanawa, di fake ang mga Katoliko. So question, tinuod ba na? O saan nakada kong butbut? O saan nakada kong bakat? Nga naman, tungkol kay kining maong apostol Pablo, kining giingon nila nga ministro, bisan gani ang Biblia, naghatag og pahimugat nga kining maong gitawag og Pablo, pari ni. Nga ba't mabasa sa Biblia nga tawag ini nga pari ini si San Pablo? Ato ang basahon, mga higala o mga igsuon ha. Ako ning tawag anang birahon ako ang libro diri sa kilid. Okay, niya. 15:16, Roma 15:16. So dito, si San Pablo, ministro. Karon, tawag ining basahon nato kung kini pang San Pablo nga niingon siya nga siya ministro siya, nag-alagad sa Dios. So, unsa pud ang lain niyang function? Niya, 15:16. Sumala pa din niya atong iatra sa 15. Apan sa pagsulat ko niini, nagmaisugod ako bahin sa pipila ka mga butang, nagipahinumdum ko na kaninyo. Nagmaisugod ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios. Unsa daw kun nga pribilehiyo? Sa akong pagkasalugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pari aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios. So katong giingon ni San Pablo sa Colossus nga nahimo sang ministro aron ipalapnag ang pulong sa Dios, giklaro na niya nga kanang klase nga pagka-ministro pari na. Kay diha sa Biblia, biblically speaking, kung moingon ka og pari, ministro na. Kung moingon kag ministro, pari na. Sa understanding ha, sa tawag ining mga gitawag og mga Kristiyano sa okay. Niya. Ato ang basahon daw kung tinuod ba nga kining maong gitawag og pari ministro pud ba or kining ministro pari ba ni? Niya. 61:6.
Kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo, nganlan kamo sa mga tao nga alagad sa Dios. Sa laing version kining The Way Illustrated Bible, ato ang sa ako ni The Way Illustrated Bible, nag-ingon din same nga gitawag og sitas, Isaiah 61:6. Niya ato ang tawag ining basahon. 61:6. You shall be called priests of the Lord, ministers of our God. So kini di ang mga pari kanang moingon dito og ministro sa Bag-ong Testamento, naga-refer da kana sa pagkapari sa maong gitawag og ministro. So kung moingon dito og ministro, pari day na. So kung may pari mo na ministro sa Dios. So pag na ay ministro nga dili pari, so therefore kanang maong ministro ministro na, kauban ra nagtarak-tarak, kauban ra nagpastoy-pastoy, di tinuod. Nga naman kay ang tinuod nga ministro nga iya sa Dios, pari. Kung ato ang tan-awon ang mag-ong tawag anang testamento, sa to ang pundasyon ba sa gitawag og simbahan ni Ginoong Jesucristo, dili gid pwede nga walay pari. Nga naman kay mismo si Ginoong Jesucristo apostol og pangulong pari. Kung mingon sila nga walay pari ang unang iglesia, giinsulton nila si Ginoong Jesucristo. Nga naman kay mismo ang Kristo nga nagtukod ni anang mong iglesia. Mismo si Ginoong Jesucristo nga maoy fundador ni anang maong gitawag og iglesia nagdala sa katungdanan sa pagkapari. O niya 3:1. Sige ingon din mga igsuon kong Kristohanon nga gitawag usab sa Dios, himuan ninyong panig-ingnan si Jesus ang apostol o pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. So ang tinuod nga relihiyon, gidumalahan kinig pari o gitukod kinig pari. Pag naay relihiyon or naay sekta nga gitukod lang tao o nya dili pari aw kanang sektaha, bugos na, fake na. Pareha ang Iglesia King kung fake pa na, dili pa na, di ba tinuod nga iglesia. Seventh-day Adventist, dili po na matuod nga iglesia. So, buti pasabot, ang nahitabo, nagsigir na sila angkon, pero kutob lang yun sila og angkon, dili yun sila makahatag, og ligong pagpamatuod, nga kanang ilang giangkon tinuod na. Okay. So, karon, makita nato ang matuod nga iglesia ang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Gitukod og pari, pagkahuman, gidumalahan og mga pari. O, siyempre, ang Diyos mo ay nagtukod aron mahimo kining maong iglesia naging harian sa mga pari. O, niya, basahon na po nato. Revelation chapter 1, verse 6, or gipadayag, or Apokalipsis, kapitulo 1, versikulo 6. O, niya, basahon nato ang balaang kasulatan, o kung na may mga notebook o papel, pwede ninyo nang itawag anang isulat. O, niya, 1:6. Unsay giingon din atong iatras sa gitawag og 5. Gihigugma kita niya og pinaagil sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala. O gihimong usa kaging harian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. So ang tinuod nga relihiyon, ang tinuod nga pundok nga iya sa ato ang Ginoong Jesucristo, gidumalahan kining pari, naagid ni gitawag og pari. Kaya kung wala ni pari, kanang siktaha, kanang relihiyon na, kanang punduka, bugos, fake ka na. So, usa sa mga timailhan sa matuod nga iglesia gitungkod ni Kristo, makita nato nga gidumalahan kini og pari. Kaya ang unang mga apostol, mga obispo man to. Palaway na gidaw ta sir, wala daw tay gugma. Gigugma man nato ng laing sekta, pinaagi sa pagsulti nila sa tinuod na kanang ilang sektang gipasakupan fake na. Kaya walay tinuod nga gugma, walay tinuod nga pagpadayag sa kaluoy o gugma kung ato ang bakakan ang maong mga tao. Kaya naman, kaya kung ato ang bakakan, sama na nga ato ang gitolerate ang ilahang gitawag og sayop, kung maato sila sa impyerno, dako tag tulubagon, kaya wala to sulti ang tinuod. Diba? Pasaanak karon no? Ang iglesia ang gitukod ni Kristo, gidumalahan og mga pari. Nya kana sila di man na sila mutuog pari. Bisan nakasulat na sa balang kasulatan nga ang unang iglesia, ang unang gitukod ni Kristo nga iglesia, ang Diyos mismo may nagpili og mga obispo aron magbantay ni anang maong gitawag og simbahan na. Nya pagkahuman unsay
tawag ining mahitabo, kundi sila tawag anang mutuo. So gisalikway nila ang divine revelation. Gisalikway nila ang tawag anang pulong sa mga apostol o pulong sa tong Ginoong Kristo mismo. Kada. So gihimo natong bakapon ang ato ang Ginoong Kristo kung moingon ta nga walay pari sa unang tawag anang siglo. Walay pari sa unang iglesia. Gani sa unang iglesia gidumalahan kinigdaghang mga pari og tungod sa dugo sa mga pari, dugo sa mga obispo nga gipang-ihaw tungod sa gitawag og pagtuo mo nay hinungdan nga ang maong gitawag og simbahan milipang gikan kaniadto hangtod karon. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.